that night. Rough on the surface, but you cut through like a knife. And if it was an open shut case, they would. Hello everyone, welcome back to my channel. This is Charles M. A few moments later. So let's follow Mem Bijoy. Layo pa day, Mem? Yoo! Hello, manawagan ko ni Flora May, ni Glester Capuno, ni Miss Cynthia. Kung saan di pagpasikat, pagpasikat, pwede magpatakod sa inyong libo-libo or nilibo nga mga views, subscribers. Grabe, no? Sana all mga sikat na vloggers sa Bohol, Glester Capuno, Miss Cynthia o Flora May, sana madunggan ninyo niya akong panawagan nga inyo kontaktan sa inyong pagkawiti. Witi! Wati! Bitaw, oy, kanindot ninyo ganahan. Oh, mawisikan! Sana all mawisikan. Gusto ko mawisikan ni Glester Capuno. Di ay, gusto ko mawisikan nilang. Di oh, Glester Capuno si Epic Joy. Bet na bet ka ni Glester Capuno. Ay, bet na bet ka ni Glester Capuno. Bet na bet ka ni Epic Joy Kuanag. Bet na bet, mami bet. Sana all. Ang kigaw ni Glester Capuno, ang kigaw ni Epic Joy. Di ka ganahan na. Ikaw na, i-collab na. Collab. Para matakdan po mi ba? Matakdan. Nga mga yun, may tips ba? Unsaon, nganong kuan kayo mo, kamao kayo mo sa mga video. Anad kayo mo, inyong mga editing and chuchu. Sana all, no? Tara si Mama Mary dito. Among gibiyaan si Mama Mary. Magdadun. Diya si Santa Neri. Hello Mama Mary. See you next time. Sana wala dito ng jeeping a restaurant. Chisa. Basta pa nag-asawa mo, kay kuan naman yun na, malibre man yun na mga friends. Banag mo si JP, di ba? Grabe si Jessa at the age of 10 years old, naminyo na intawon siya. Goodness. Kuya sa mga sapatos ni Jessa, oh, mahalon siya ba ni sapatos ni Jessa? Mura o ka Michael Jordan. Mura ka Michael Jordan, ang ihang sapatos ba? Hoy, Jessa, gapading ka? Nganong bukdo na imong lubot? Nagpading ka no? Wala, uy, Jessa, bastos. Huwag kang ganyan, Jessa, ha? Wala, bongga lagi dirinim. Yes! Hello, bala ka diya, Jessa. Ana? Namaligya unta mo, Mim. Mim, sana all, namaligya unta mo.
Sunod, ini ka Mayo, or April, or May. Hala, hapit naman dipod, ma'am. Grabe, no? Next month is March. Mag 1 year na ag-lockdown. March 16 ba itong nag-lockdown? Pero saan yung birthday ni Dana? Ako mag 1 year ko way trabaho, May. Kanya resign, man ko. Marami tawag dagan sa mga kwarta, resign. Labon kayo, ako pahawaan sa akong trabaho. Pero tinigom, masabi tinigom, dagan kong tinglunon, hinuon. Why tinigom, pero dagan tinglunon. My goodness, galabad ang Galabad ang taler sa mga tinglunon, my goodness. Waambak talaga ako dire. Pagtarong, Gisa ba? Ikaw, Gisa ha, ka. Wala, nice. Gali kagisunog, ma'am. Nice kayo. Unsa man, moambak na lang ko diri, di mo mabayad og utang. Unsa man, Jess? Moambak ko, dili. Pagtarong nga na siya sa atong anay ko, Gisa. Moambak, dili. Pero naika kasi sa ko sa sapatos ni Jessa. Huy, what dili dyan ni undangan ni sapatos ni Jessa. May sapatos ni Michael Jordan. Bongga kayong sapatos si... Grabe, Jessa. Mas dako pa ang sapatos ni mo, Jessa. Huy, Jessa. Pero sukod din ni mo, Jessa. Kaya kang palitan, Jessa. Violet na po. Violet! Huy, Jessa, panawagan na rin mga subscribers kay ubudaghan o mga views, Jessa. Mapalitan na kanong sapatos. Sapatos na tag 250 pesos. Kana naragod na mga Muslim dapit. Anang gawas sa dao. Ay, gawas sa anay sa dao. Di kay gawas sa dao. Wala, nice. Lagi diri man ganito kipang sunog. Oh, bitaw. Di ba ang tawag ani magsunog bim kay kaingin? Mo ba ni kaingin? Pagkakaingin. Di ba mo ni? Hi guys, correct me if I'm wrong. Mo ba ni siya ang pagkakaingin? Wala, nice. Lagi anime mo. Nayas! Nayas! Jisa! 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 Hoy! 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 Goodness! Hoy! Sana ba di Forax the Great? Hoy! Forax! Ano sa ka na Forax? Nalibang? Oh my God! Nakatulog ko kaya! Jisa! Iba na kong Jisa! Hoy! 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 Si Miss Cynthia, lula ni Dana, vlogger. Si Miss Cynthia. Ibitaw, si Mama Cynthia. Dili Cynthia, Mama Cynthia. Nindot kayo diri, ma'am. Mo-order na lang ta, ma'am. Ato ipahatod. Charot. Mo-order na sa Sarimano katong ipahatod dire. Ato ipatagbo ni Jessa atong highway. Di ay ipatagbo man nato ni Jessa atong highway. Di sila na ni GP mo are. Woop woo. Di mo hara na Jessa uy. Pagsugod o quarantine mo nakaari ma'am no. Unsa to ma'am? Mga Mayo, ma'am, or June. Di pa dagan sa mutog mga taga-Palyadolid, magsuroy-suroy, ano mga. Pero waka maabot sa Morning Hills. Isa man to sa Lanchusel to, ma'am. Uy, nalibang ka niya, Jessa. Ano pa yung na, Jessa? Kaya makadaot na sa environment. Diba, nisuksok yung mong panty. Dana? Kuhaan na naman gula, Dana. Di ba ito tao makikita ni? Wala, uy, madya may maninaw. Anong video, ikaw man ako naman yung i-delete. Video, ako doon inog vlog kintahay, pero i-delete naman ako ni. Kalos agad itawon ko nag-post ng mga videos. Diba? Uy, nice kayo diri, man. I love it. Gali ginawa ag hangin. Gusto ko hangin. Hala, pagtindog. Naganabilig magtindog ka, Jessa, mangihi. Pagbaw. Pagtindog ko na Jessa, uwa po ka mangihi. Di kita na may tawon eh. Magpungko ko. Nga naman ay, pag-buwan ha. Uy, Dana, gahuwa man ang sungkod, Dana. Uy, sungkod na ni Mama Cynthia. Uy, agrimuha, manggod kita asko. Pag sure, si taas. Pag gahuwa, taas. Kita, di ka. Pag sure na Dana, hawa dyan mo. Buho ni. Buho. Halagi sunog Manila, uy. Kaingin tawagan na, Mim, no?
Or kaigat. Kaigat. Ay, tara si Mama Mary. Oh, layo namin ni Mama Mary. Yuhu! Lobok! Bok! Bok! Uy, ma'am, muna basta kami katong doon sa kuan. Ma'am, muna ka na basta ka katong doon bitaw sa katong tigkausan ninjo. Muna mauna kay ibabaw kay Birhen man. Oh, muna siya. Uy, kisay malibang, huy! Mauna, wala makakay pamahon niyang ano makalibang man kada na. Labi ka. Muna kay sige sige! Kaon! Cute go si Dana. Si Jessa nagpalaban og padding. Bata pa gani ka Jessa kapading-pading na kaniya kung kapading-pading ka. Again, manawagan mini Lester, makikolab daw si Bijoy Kuanag. Hi, Miss Tinsha. Tagalubog ka Miss Tinsha, no? Hi, Flora May. Taga-Alicia na si Flora May. Hindi ko sure. Taga-Alicia ba? Yes, taga-Alicia ka po na taga-Paglaran. Not sure. And then si Miss Tinsha, taga-Lester, taga-Paglaran. Hindi ko sure. Taga-Alicia si Flora May. Di po ko sure. Taga-Lubog si Miss Tinsha. Di po ko sure. Oh my God, limi amin na ni Mem. Woo! Hala, pagbantay mo ni mga inigligid-ligid. Inigligid-ligid ito sa mga manag-uya ba, inigbaglamig na sila ana. Hindi sila makabantay aring naay kuan. Naay ka ng barbed wire, my God. Matusok siya ng taler. Magpapaan kag lumboy Patay ko ito, ma'am, kaya ako i-profile. Yes, sure. Dali. Ay, may bag. Nani mo, pala ko, Jess. Maguba ng camera, ha? Ay, tuwarag luway, ma'am. Lahi po to, ma'am. Tuwarag luway sentro ato. Lila. Ug lila na. So, narag kambalila, are. Ay, kambalila ka ng Morning Hills. Dili na? Are, Jessa ba? Napilami, are, ma'am, oh. Ari na gutaagi pa uli. Ari na taagi pa uli mga loads. Pero tourism, oh, tourism ba na? Tourism. The Loboc Tourism Complex. Uy, nice kayo ato, oh. Lami na gini agianan ba? Lagi, pagwat ya. Merkado di ay pugog tourism. Oh, merkado kay to mag-tourism ato. So merkado. Ya tourism or sentro sawang. Lumboy, mamahal ko dito sa sawang. Kaluoy sa Lumboy, oh, naupaw. Amang uli na ta. Oh, I gotta, oh, I gotta, oh, I